Giila-isip Television Station of the Year ang GMA Network sa Rotary Club of Manila Pro Patria Journalism Awards 2026. Kinialang sa pinaka-komprehensibo, labing masaligan nga pagbalita ug paghimo sa GMA Network ug mga dokumentaryo nga nagpakita sa dili matupngan nga public service, journalistic excellence ug national relevance. Gidawat kini ni GMA News OIC and concurrent head for news programs and specials, Michelle S. Seva. Sumala ni Seva ang maong pag-ila, nagpahinumdum matod pa sa kagawasan sa mga magsisibya nga dili mabulag sa kagawasan sa katawhang Pilipino. Gilasab isip Television Broadcaster of the Year si award-winning kapuso journalist Atom Araulio. Ang Rotary Club of Manila Pro Patria Journalism Awards mupasidungog sa mga magsisibya ug media institutions nga mopakita sa tinuuray ug responsableng pagbalita. For freedom is sustained not only by those who fought for it, but also by the institutions that help keep it strong. A free and responsible press is one of those institutions. Asahan po ninyo na kami sa GMA News, dito po sa GMA Network, ay mananatiling walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, noon at ngayon, serbisyong totoo.